So karon no kay magdula ta Granny aka Rebanded og kaniyang bana na murag libat-libat. Perfect. Kay gaming on na ba ni si Granny og sagpa bayot no. Chares. So let's go. Ay wait. Na para bang walang kinukuha. Perfect. Ay. Wala tsaka na. Perfect. So guys, kay mo revenge tang Granny guys kay murag dugay ala. Tsaka na ha. Dugay-dugay na ta wala nakadula og Granny. Okay. Ah, tsaka na. Nanadayin siya bayot. Bakay mo day. Dagan mo dagan. Tsaka na ha. Tsaka na. Uy, tsaka na. Kahinay ba mo dagan. Yagoch best. Bakay ka. Pag upagani. Bak ka gani ha. Alo, tsaka na day. Gisundan ko sa tigulang day. Baba. Tsaka na. Bayot. Open! Open, best! Tsaka na, tsaka. Oh my girl. Oh my gosh. Tsaka na ha. Tsaka na, Jud. Kuan na lang ito na itong, hilos. Alo. Hi, Day! Alo, uy. Di ma-overdose ha. Di ma-overdose. Sagpak ko ng kahoy ron. Ale, sinagpanay tag kahoy. Batra na imo ba pero gabok kay na mambabakay ka. Lahilas. Day na yang anab day na tsaka kay day katong libat-libat bayot. Tsaka na. Pawaan sa nato sila guys no. Okay. Bayot katawa dira day. Sagpa ko nimo ron. So, wait for 3 seconds. Okay. 1 2 3. Di wala na mga tsaka day. Karon lang mo ron. Mga tsaka kay magba lang. Nahinay lang ta ma'am kay na mga tsaka. Ala, tsaka na. Ala. Tsaka na. Wait lang. Tsaka ha, Granny. Butang-butang kag trap dira. Wala na maguro sila. Magipang anyer sila ma'am na overdose sa tambal. Abas lang. Okay, so manggawas ta no. Oh, perfect. Should it? Puspuro inyo na da charing. Later na siya. Hello, Granny, Avas. Uy, Avas, latsaka na ayo day. Uy, Avas. Uy, ma'am, Avas lang. Baba ka siya, di siya kanina rin, ma'am, baba. Do you want to play hide and seek? Hilam ay, di ko makiktago ni mo, tsaka kirag nawong. Hilam, Granny ay, bakay ka. Nanong rebanded, ma'am, ang wanat pa. Tagpad. Oh my girl. Binakog na yung rebanded tsaka na Jude. Okay. Ning ko tawa siya daging nag-rebanded. Ah, love it kanya bayat. Rebanded na overdose. Overdose sa medicine. Since si Granny kay buang. Abas lang. Wait lang ha. Ay. Ara siya da. Hilas ki siya da. Ilo. Kuhilos. Nagpakuan siya da. Nagpainit ang kuan bayo. Tsaka. Saan man diri eh? Saan man ako ni padlock key? Padlock ang kipay ni Granny. Hoy, abas lang. Ilak ang... Ala. Since na ang mga tsaka. Ala. Yawaj. Since na ang mga tsaka day. Dagan day. Kung epa.
Gukod siya na ako, babakay siya. Where are Hoy, bayit, ali diri bayot, babakay ka. Where are you? Babakay ka bayot, where are you? Where are you? Kay sagpak ko naman ni Ron. Ala, tsaka na, day. Naadyo siya dira, day. Mabalik tagsaka. Since mga tsaka man silang granny. Ay, teddy bear. Unya na teddy bear. Since tsaka man sila. Ay, wait. Pwede mangguro ko diri. Ay, pwede ko diri. Hala, tsaka na. Hala. Hala. Uy, tsaka na. Nagigukod ko, day. Na, tsaka na, day. Tsaka na, day. Hala, perfect. Kira. Tsaka na. Okay, perfect. Tsaka na ha, granny. Masagpaan na yung takaron. Kulbaan ko ha. Since si granny kay tsaka man na, no. Hello? Ay, just pakurat-kurat. Raka mababakay ka. Paubos na ni. Perfect ka na rin. Oh, ale, tsaka. Oh. Bayot, bugo-bugo mo. Bugo-bugo ka mo kuan ha. Bugo-bugo ka mo tira. Sense. Hindi kailangan tabi ako kuan dito. Ay, perfect. Dira sana, B. Na-tsaka na, ali diri. Granny Gukod. Since tsaka kay ka, ali diri. Hala, tsaka na. Ano siya dahil? Ano yung magikuha kong apo, babakay mo ha? Wakan na na day, o. Imuha na na day. Imuha na na day, babakay ka. Di arthritis ka, bes? Yakay ka mo lakaw. Hindi ko makigula. Pagtagog mo yun, babakay ka. Hello? Hi, Chaka. Hi, best. Chaka na. Hello, Chaka na. Chaka na. Hinayo madagan. Ay, marag si granny. Get arthritis. Ay, Chaka. Tiray ko, be. Oh, bugo, bugo. Bugo. Oh, bugo. Perfect. Oh, gobs. Oh, gobs. Iyang baan na. Bayot. Kaon palang kagkuan. Paabot na sa mga tsaka diri. Wala pa mga tsaka. Hoy, pagali mo. Kamularga na ang train. G's na lang. Oh, wala, tsaka na, tsaka na. Tsaka na, Jude. Para sila dahi, gauban ang mga magtiayong tsaka. Look! Gilabian siya bayat! Ang sama to, granny. Bakay ka ha? Ano siya? Ah! Bayat, gilamian ka igat ng agi ni mo. Since wala naman sila. Gilamian siya dahi, mara siya gibatig ka niya. Naanyaran ka dahi? Ay, tsaka na. May mga cabinet pre.
Perfect. Wala na mga tsaka. Wala, tsaka! Tsaka na! Tsaka na, Jod! Tsaka na, Jod! Anyaran. Tsaka na, day. Tsaka na, ha? I see. Di lagi ka makidola, di mo. Di ka ulo. Tsaka kay ka, ha? Tsaka na, Jod. O, saan yung kibutong? O, saan man itong padlock, eh? Ay, dili. Murag dirito. Padlock, di ba ni? Wala, tsaka na. Tsaka na, Jod. Ilagi ko nila pagawson, pagawson ko ninyo. Palihog. Ay, Diyos ko, gidogsyo naman ko ninyo. Di mo ko yung pagawson diri, eh. Makakita lang ko kuan na pang tuhugon ko na yung mga na. Oh my gosh. Bahala man sagay mo sakay na lang kog train granny padulog Manila. Ali dire report na sad. Si Granny tsaka breakage news si Johnny ka. Awas lang, awas lang. Mo respond na pa ning mga tsaka diri ron. Okay, good morning. Good morning everyone. Good morning Granny, good morning Grandpa. Welcome to the Cebu Pacific train. Mag-reload na para tuloy-tuloy ang saya. Tsaka, bawal ang mga tsaka diri ha. Kana na robot dira de tsaka na. Oh my god. Inanam ako mga visitor. Okay, visitor, proceed to the vacant seat of the train. Pwede na mo masakay dira. G's na lang. Okay, sir. Bayat, babakay mo. Tsaka na. Pas-pas lagi sa managan ay marang makasagpa jud ko ron. Guys, na-stuck ko diri guys, oh my girl. Pero tsaka na. Wait lang. Butang-butang pa ka diri? Bakit ka Granny ha? Na-overdose manggaro ka. Tsaka na. Ali po sila ko. Oh, ayaward. Tsaka na ha. Mangimalos ta guys. Pilas ki sila. Pusil-pusil mo na ako. Babakay mo. Sige, gawas. Nauwi nga naman mo. Na overdose lagi mo. Ayaw ako na. Di na ako madula. Di na ako madula. Na ang mga tsaka. Panghawa na mo, B. Pagawasan ako diri. Kita lang kog weapon key, Paka-paka ning naong ninyo ron. Bungkag lagi ni. Oh, is there's a weapon key? Wait lang. Need na ko magawas kog diretso. Okay. Wala sila, wala sila. Wala mga chop. Wala ko si Granny. Si Manny diri ka pobre ba niya kuan diri day? Wala man lang kuan. Tsaka na. Karon ko sulay Granny. Karon ko sulay. Sulayan ko nimo ha. Kinsay maanyaran karon. Wala. Di man diri. Dili diri oy na overdose ko na overdose. Karon lang na sila ron. Piti jud ni ron. Di aron tsaka day. Okay.
Ay, dito, di ba? Dito, di ba ang weapon key? Ay, diri man ang padlock key. Di ba diri? Ay, safe key, ay safe key. Uy, tsaka na. Tsaka na. Kita ba siya? Kita ba ito libata to eh? Bayot. Wait. Wala, ala. Wala na siya guys. Natulog ang kuan. Baylo sa takol. Ay, tsaka na! Bayot! Kirig-kirig! Ba man. Ba man. Kabalos ko no. Granny, gawas! Gina mo manggawas? Diba? Piti siya, ma'am. Kumatos. Ala! Ito, kirig-kirig siya. Galamian siya, day. Ala, kumatos. Hoy, Granny, ikaw sunod. Ara. Ala, yawa na. Tsaka na. Nawalay balad ay. Tara. Hoy, Granny, ali. Do you want to play hide and seek? Yes, makigdula ko nimo kay Tsaka makagnawong. Hi! Anyar! Bayot ki. Ay siya, ma'am. Anyaran ka? Emal? Tako lang. Ba mo ron. Naanyaran siya, ma'am. Ba man kay good. Kira na, day. Deserve na ni mo, day. Okay. Doon ito siya pamatang, B. Naanyaran noon siya. Ba kasi Granny no. Ba ka siya day. Okay. Maglarelatay na sa taday. Maglatay-latay sa tadiri. Ay, Tsaka. Ay. Ka-Tsaka ba? Sige ko, diri. Ay, dito. Okay. Kagets na ko. Okay. Pwede man din po sila tong uwak. Pwede po sila ng uwak, di ba? Asa tong uwak? Ara. Hello, advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas. Perfect. Hala. Oh my gosh. Asa man siya dapat di. Ay, padlucky mo ka to maguro. Padlucky. Yala kakuan ako sa padlucky. Kato maguro niya sa ubos. Wait, ano? Diba, padlucky. Wait lang. Asa kita? Tsakan. Tara mo. Dari na natin ipag-up. Tara yun. Perfect. Wait lang, balansa na ito ni Kim. Simuan niya ang mga Tsaka diri. Anis siya? Wait, tanganhin mo diri day. Do you want to play hide and seek? Ale. Bayot. Perfect. Saan ni diri? Ay, ara, sakto lagi ko guys. Siyang sunod. Are, bayot.
Lo mga chakalo, perfect. Lo. Uy, mugunit man kaday bastos kay kaday ay. Di ara mas imong bana. Paghalok mo day kay pare man mga chaka. Lubet itom yung bana day. Sabagay mga chaka man mo. So, saan siya? Perfect. Para asa man eh. Para asa to? Ay, okay. Saan siya? Accelerator? What is this? Wala may mga kuwan diri eh. Bridge crank, okay. Ay, kabalo ko para asa ni siya. Para kang granny ni. Since ganahan man si Granny Annie. Perfect ka din niya, day. Process ng padlock di ay. Ay mana. Wala o naman ay ara o. Wala siya. Visit lagi ni ay. Nabibisit ako ha. Tulog pa ba sila? Hoy Granny, pang mata na mo. Hoy, mata na mo, oy. Tsaka na, ali diri. Okay, another one. Bayot. Perfect, double kill. Ora, oh, dapat malatay tayo diri mag-balance to. Okay, nakatawid na tayo sa Encantadia. Ah, okay. Ah, diri sila nagkuan. Diri tayo mo nag-anuhan ha. Dira sila nag-evolution, ma'am. Eh, mahal po mag-evolutionan no kay lisod man kay adtuon. Uy, abas lang, Granny, gauwag. Kuon to naton teddy bear cape. Yatag to naton Slenderina. Diba perfect? Ay, ara di ay Pwede ara mo. Tuliros, ay. Tsaka na. Kasi kulang diri. Anong kulang para ma-abri siya? Okay, hahanapin na natin ang teddy bear ni Granny. Ay, hahanapin na natin. Ayan, ara. Okay. Naoy, makulbaan lagi ko ani ay. Na. Pagdali. Bilis.
Perfect. Buyan na to na, B. Pulbaan ko, ha. Okay. Okay, ibibigay na natin ni Muyak ang kanyang gusto. Maghahibing Aurora. Emre, ibigay mo sa akin ang aking hiling. Crowbar. Hoy! Di ba F3 ka na? Awas lang! Magdali ma, babakay ka. Save K. Tiga ritual siya, tiga yaw-yaw siya, day. Kuwaon sa natatong pangkuan ni Granny. Kuwaon na to ilang mga favorite na bala. Para makatulog na si Granny. Ay, isa na lang lagi ni ay. Guys, paunhanay na lang mo. Kisay mo una. Okay. Hala, saka na. Hala. Oh my gosh. Granny, naman di ka dira. Saka na. Asa to kong shotgun? Hello guys, gikuha naman guro. Hello, gikuha na akong shotgun. Pasneya, Rakar. Gikuha na mga sa mga tsaka akong shotgun. Ay, padlaki man eh. Wala, sakto. Wala, tsaka nalagay sila. Oh, bogo-bogo, tira. Ah, bogo-bogo. Pag-undang gran pa, oy. Ah, bakay ka, Granny. Hilong, Granny, oy. I see you. Ng mga tsaka. My gosh. I'm hungry. Ay, baba. Hoy, Granny, noon sa mga kaday. Tukar na sa di mong pagkakatol. Saan ni mong padlaki maguro ni? No, nagbembangan na sa mga tsaka diri. Ito. Nagunsa kayo na sila. Okay, wala siya dahil. Low siya, ma'am. Kung sa di mo gusto, tsaka lagi kay kaay. Train kay man na, so dira ramo. Since wala sila dahil kay nagbimbangan sila dito sa ubos. Nag-anyaran pa sila bayot. So no need to distract. Diba? Tara o padlaki ara. Panggawas ko ni B. Tsaka na siya day. Nakitaan ko niya da tsaka na.
Okay, kanang next padlock kay. Okay. Guys, di juta magpako na. Ala, tsaka na dahil na mga tsaka. Ala, bagunsa na pagkani sila, no? Luluoy lang si Granny, gibiyaan siyang ban na. Agi lang ko tay. Na, tsaka na niya. Abot yung anabs, dari bayat. Dito ramang ko na overdose. Okay, baba to. Ala, wala man ako'y bala. Tsaka na. Play hide and seek. Di lagi ko makigdula nimo kay tsaka kay ka. Granny, pang ko na namang dulag mga hide and seek skip, pang tsaka na. Di na pwede sa kuha. Bas lang! Baba. Okay, kukuha tayo ng bato. Para iba to kay Granny kasi na-overdose siya sa ano. Pero, perfect. Dahil na-overdose siya kay Grandpa, so kailangan niya to ng mahiwagang bato. Tsaka wala nila yung bato. Okay na, pwede na to. Pwede na to pang tira kay Granny. Since si Granny ay gusto naman na gaganahan naman siya pag titirahin siya. Hoy, basla. Okay. Ogob. Yawa. Tsaka na! Wisit, paninggan pa. Hoy, epal kay kaay. Hoy, tsaka na. Day 4 na ko. Dugo na kong nawong. Iste, baka Granny, oy. Assuming kining Grandpa. Bisag dili man ako gipangita Grandpa. Anong ikaw man jud, awa ka balos ko nimo Kani mo pagka-assuming ba kay lami kay kalabay bato. Ikaw kay assuming mang kalitsik ka. Ayawa ka. Assuming mang kalitsik ka. Sika hawa ang bina. Hawa ang bina, yawa ka. Hawa ma'am yatay. Iste. Yawa ming Granny oy. Man! Trupog kang iwa ka. Asa man tong isa? Diba dito? Hala. Uy, asa man tong isa? Diba atbang to sila? Five days. Hello guys, lost naman din ako ni. If I failed, I play again. Until I win. Chares! Baba. Guys, di ba dirito? Asa man man ako to pangitaon. Di ba dirito?
Kaog ba to? Okay. Oh, wala naman. Ay, ara di ay. Tsaka kay ka. Perfect. Mga tsaka. Ano mga tsaka, guys? Ang hawa sa tabiri. Since namin mga tsaka dito sa... Where are you? Hello, my granny. Kukuha muna tayo ng bato. Tatluhin natin para bayot di na dyan siya mabuhi. Bas lang. Araday. Okay, murag. Okay. Perfect. Nice. Pupunta na tayo sa third floor para batuhin si Granny. Bas lang. Sige guys. Ato na to siya. Silo na to siya. Okay. Baka siya bayot. Ingon siya siya na dyan ang pinakagwapa. Hoy, hilom. Nabari gwapa na ribande na wali buhok. Dami na baka extension bayot kay color gray niya. Wali. Diyos ko, wali mga buhok. Since, okay. Yung asa mo kumutabok on eh. Okay. Perfect. If sino man yung nandyan, pwede ba kitang batuhin? Wait. Wala. Wala naman siya. Since gipang kuan man. Since gipang anyer man na sila kay mga tulig basta na yung mga ekal. Dirita. Hoy Grane, gawas. Kamanduwa. Ang gawas man duwa mga tsaka kay mo. Para bayot. Bayot kumatos. Since wait lang murag na yung anab diri day. Nem ba na? Tara. Hilo mong tanan. Ang bina. Tuna. Matsaka kay mo. Bina tayo. Nalipong sa 30 days eh. Huh? Soalan ko ni. Ayun. Basin open na. Open na guro. Hoy mga tsaka. Open na guro today no? Feel ko open na. Lalabas na ako. Ay, tsaka na. Obre naman guro. Abas lang. Ay. Uy, unsa pa man akong kanong diri. Ay, napakoy need. Tara, Hoy. Di anyar ka. Ay, lagi kong pakurati para walay lagubo. Oh, di rabi. Pisti na. Mabuti yung banang. Uy, buot. Latsa ka na! Mabuti yung banang tsaka ka. Ayun. Oh, para asa man eh. Diba?
Ay, dili. Kabalo ko para asan ni. Sa taas. Sa taas gani no. Ayot, tsaka kay ka ma'am. Para taas man ni, okay. Di ba diri ni siya? Ay, tsakan na. Fuse. Hindi ako fuse. Ay, fuse. Fuse. Okay. Sa may pagitaon. Buyot para siya din. O, tsaka. Ba. Uy, asa man papangitaon. Ang fuse. Fuse. Since naman ko'y train key. Since I have a train key, guys, basta na sila kasi na dito ako mga needed. Diba? Yatay, oy, unsaon man eh. Hoy, ab. Zara noon. Ay, kagets. Yes. Kuha na ko ang kuan. Okay. Grabe, kitaan pa man ko nimo. Kitaan pa ko niya, guys. Pwede maguro ka ni gamiton. Ay, tara, oh. Di ba, pwede ra. Tara, crowbar. Perfect. Nagkata pa mga tsaka diri. Ara, guys. Ala, tsaka na. Hoy, Granish. Overdose. Tsaka na, day. Mungurat makagani ay. Nungurot manuon siya, malasya gwapa. Ay. Okay. So, tsaka na. Perfect. Perfect. Hala, guys, makatakas na ko, guys, since I have a fuse naman. So, bye-bye, Granny. Okay, mag-wait sa ta, guys, kay muhawa ni mga tsaka diri. Guys, makatakas na ta jud. Kaog pagod. Where are Uy, bayot ba kay ka, ma'am. Hawa na gud diri. Kaya niya mahawa eh.
Umalis ka na, Granny, para hindi kita mapatay. Sus, bayit kung pwede pala makuha ko na imong bato, hapakapak ko na nimo ron. Medyo kabayo mo katawa. Since mura kag kabayo mo katawa. Tutsakan na. Tsaka na. Diba I told you? Diba naa siya? Pamati siya kaanyag, ma'am. I see you. Sabay, Granny, babakay ka. Eto. Perfect, guys. Mugawas na kita diri. Ay, CCTV man guro to. Ay, I don't know kung praso to. Okay. Hello. Tsaka, ma'am. Nagunsa man kadirawi grandpa. You want to play? Hilam ay pagdulag imo hakit sa may gramo dulat nimo. Hello, Chuck. Na-chuckan na. Magbalik-balik taan ni ron. Kaog to ron. Okay, perfect. Okay, perfect na siya, doy. Kaog tulay. Avas. Ala, tsakan na! Hoy! Hoy, Avas. Last day na raban ako. Bakay mo. Avas lang. Avas. Avas lang ha, Granny. Alam mo talaga kung saan ako pupunta? First, uuwi na ako sa pamamahay mo. Tsaka-tsaka, walang linis. Tsaka, kagaya rin sa may-ari ng bahay. Oh. There is no electricity. Kadaghan bagkote. Kato na say ang wala. Kaog. Halat tsaka na. Tsaka na, Jude. Uy, baba kay mo ay gusto na ko mo takas pero di ko nyo patakason. Mga tsaka lagi kay mo ay mga lain kayo magbatasan ha. I'm hungry. Mukhaon na kadrabayot. Basta ako pa'y mohungit, babakay ka. Sagpa ko na ni mong shotgun ron. So okay guys, ato lang siya ang kulang. Yun na lang. Yun na lang ang kulang para mabubuo na yung push na yung yan. Don't tell me na napog ka diri. Perfect. Okay. Pag ano, de fast din tabayot. O dagan dayon ma'am, ana ra na ma'am ka simple. Run if you want. Challenge, run if you want not to be die. Ay kaog ba to? Okay. Gaya lagi ni bagdali bi kaog lubi.
Kasi ba to? Perfect! Tatakas na ako, mga tsaka mo. Tsaka kayo mga ngo, mga... Oh, hugaw kayong balay ha. Dapat pagbalik na ko diri complete na ni... Perfect. Dahil dapat pagbalik na ko diri ha kay... Renovate niyo balay bayot nakakuha na mo bayot naka mansion na mo diri na kanyo mga guba-guba oh. Wala mga pintay kulang og brush mga tsaka. Ay. Hala tsaka unsa pa may kulang? Hala tsaka na day nag-advance ko day. Uy, unsa pa may kulang bayot? Ano pa ang kulang? Kung pwede pa lang mo cut-cut bayot ning cut-cut na ko day. Uy, unsa pa may kulang? Uy, tsaka kay bayot. Wait lang. Ano pa yung pagkukulang para makatakas na ko diri? Wala unsay kulang diri day. Ay gas. Dayon pagkahuman sa Naapa di pa jud ko nila pagawson ma'am ba kay sila. Isa ang kulang. Say kulang oy. Say kulang ato para makatakas na ko. Tara. Mura ka ni manggoro. Para asa din hindi ay. Ala tsaka na. Tsaka na mangundang ta. Para asa din ay granny. Unsay kulang para ay CCTV da ito. So unsa may kulang diri? Na tsaka na jud. Ay gagadi mo ko dira. Wait lang pala asa din hindi ay. Pwede ko balik og butang. Tama ba kung pagbutang? Tama mo. Ano tayo kulang? Ano ba yung pagkukulang dito? Something missing. Hilom din. My gosh. Ano ba yung kulang dito? Guys, unsay kulang ani guys? Tsaka na jud. Hala. Oh my gosh. Mga tsaka na mo ha. Bayot, bakay mo. Basin crowbar. Magamit bang crowbar? Ay, oh! Magamit ang crowbar, ba? Piste, oy. Yan po mga tsaka. Yan. Kabalo na ko, guys. Here's the last things. Charing. Mga ko na lang. Last object na lang, Jude. Kabalo na ko, asa. Need ko crowbar kina sa taas tong boxes. Charing, boxes. Hoy granny pagkuan sa mo dira pag anya-anya sa mo dira kay. Natsak lagi ni sila no. Saka sila. Hoy manaka mo? Go pang anya-anya sa mo dira nako shotgun ang chokod. Oh perfect. Aneurysm is very important very important. Go aneurysm sa mo dira ma'am. Pag aneurysm sa mo dira para ed mo awas lang. Pag anya-anya sa mo dira. Okay. Since aneurysm ay
Tsaka na. Avash. Oy. Dali. Ara. Kulang mag-isa. Nagaya yang arthritis, tsaka na. Hala. Wait lang, B, ka-tsaka ba? Uy. Dapat diri mo, B. Kailangan magsaba-saba ta diri, guys. Ang dos sila. Kasi mong bana. Okay mong bana ay granny ba? Bakay ka. Di ba ayaw mong mag-isa? Ito ni kunan guys. Para ano yung bana diri. No, uy, kalami ba ni magkuko granny? Uy, unsa may kunan na. Ano tsaka lagi ni ayaya siyang bana. Uy. Bayot, yaya kay mo day. Since yaya man kay mo guys. Since yaya kay mo guys. Tsaka na. Oh, bogo. Dali oy, tsaka. Dali! Hala, tsaka na. What? Oh, good. Na siya. Hindi siya gaya. Iya siya doon. Gub siya doon. Gub siya doon. Perfect. Perfect ha, perfect. Okay guys, kani oh. Kani guys. I think this is the last. Coconut, kaog, peanut. I think mo na ang last. Natsakan na. Saan man ko ni? Hala, tsaka na lagi ni ay. Tsaka lagi ang show. Makatakas naman kung anong dili man ni abri. If I need, tsaka. Kung sa pa may kailangan para makatakas na ko. Natsaka na jud. Kung mayats ko diri aw. Dili ko na siya diri kay. Dili ko na sila diri. Nag-aneurysm na pa to sila, ma'am. Hoy, nag-aneurysm na pa mo dira? Perfect. Gayon, saan man ko ni? Saan man ko na imong ticket dira? Does it work? Tsaka. Yan ako yung ticket ha, bakay ka. Dayon. Ay, ara, diri yung accelerator, guys. So, okay. Accelerator is, marag naman guro din. Pero guys, marag makatakas sa ko diri sa train. But I need to accelerator, guys. That one things that I need to find. Kato na lang isa.
Pero pag mayatch ko diri Aw. Lo. Pero tara, perfect. Nara di diri. Perfect. Kina ba? Ara. Hala, airshot lagi ni ay. Unsaon man ako to? Kung antayin walay power. Natsaka na, uy. This one, I need to ano. Basan ka tong gilumluman sa ko, tsaka na, granny. Tsaka na, ha. Ayaw mo talaga akong tigilan? Ayaw mo akong tigilan, mga pasneya kayo. Mga lapastangan. Asa na ako ito pangitaon? Ay. Guys, last na lang. Kaso na lang ang wala na ako. I don't know, asa na ako siya pangitaon. Either ba na siya diri? Okay. Wait lang, marag. Na, nag-aneurysm. Nag-aneurysm na gani sila ay. Guys, pag mayatch kung grandpa diri guys. Tsaka na! Oh my god. Hello, doy. Tsaka na, doy. Ay, the last day pa man di ay nako, baba. Okay, muna to akong last day. Last day pa man din ako, perfect. Okay, last day na lang na ako, ha. So, asam na ako siya pang... Okay, wala akong siya diri. Since wala siya diri, barrel of water. So, mo na ako. Wala may barrel of water diri. Ay, kani ba? Ito, unsa may last ani guys? Asa man ako to makita? Sinanap ko na yung sulok-sulukan pero wala talaga akong nakita. Tsaka na. Barrel of water. Wala pa tiri. Ito lagi. Kato lagi. Perfect na to.
Gi-on-year lagi to. Ay, tsaka na. Oh my god, guys. Sama ni makunis. Sakit na kaya akong liog. Gusto man ni malampos. Okay, alit diri gani. Oh my god, sakit na kaya akong liog. May ba. Naitsaka na. Gusto mo kumagi ano. Gusto mo kumagi ani. Na. Asa man ang last di ay. Mali ang last part ani, tsaka lagi ni ay. Kasi na diri. Wala so. Tsaka na lagi ni ay. A barrel of water. Tsaka lagi ni ay, dugi lagi ni makuon. Ay, giat. Tara raman di ay day. Ganiyara unta ko nakatakas. Tsakan na. Okay, I'm free. Nakalimutan ko on. Natingala ko kaya. Finally nakatakas sa jog ko. Panghawa na tsaka kay mo dira day mga may mga ligo bait. Dapat pagbalik na ako kay mga ligo na mo naka-renovate na yung balay and kana pahiluan yung mga kana kay baho kay mga pares yung mga baba ito. Baho kay bayot bay mga tsaka. Ay. Perfect. Finally. Oh, pagbalik na ko dapat nakakuha na mo mga tsaka kay mo mga dapat makabalo mo mga ligo bayot.